Gikan sa highway, sementadong dala ng subayon. Paingon sa walog nga tiunay ug ambongan. Gilibutan sa kabukiran, lunhaw ug malinawon. Sinubong dungog ka sa verwelang pinalangga. Yutang kabilin sa mga manobong nahauna. Karon nahimong puwianan sa nakahigusang banay. Lain-laing kultura sa gugma nagkahihusa. Isip usa ka pamilya malipayon ug nagtinabangay. O sinubong yuta sa tubod ug kasubaan. Asa ang bawo nag-agas sa atong mga damgo. Igan sa tugpandanggasan kabunog. Tipayon sentro kautan. Fatima hangtod sa maba. Ang imong kaayat bisan sa gabi. Madanihon lantawon. Likon sa pagtuo sa kalipay ug pagsulay. Garbo sa agusan. Muswag ka sa kanunay. Ngalang sinubong yutang gibahin sa katubigan. Taglutang ug laksuon sa pangatilipigan. Gatungon ug uban pa naghatag og kinabuhi sa mga purok ug sityo nga naglangkob ning dapit. Ug dito nagbarog ang taytayan nga puthaw sa taglutang nga nanalipod ka nato sa unos nga galit niabot. Bisan sa hampak ni Pablo nga mibunog kan ni ato ang sinobong ni barog. Ligon ug malung tarong. O sinobong yuta sa tubod ug kasubaan. Asa ang bawo nagdagas sa atong mga damgo. Gikan sa tupan danggasan kabunog. Tipayon sentro kautan. Fatima hangtod sa maba. Ang imong kahayag bisan sa gabi. Madanihon lantawon. Ligon sa pagtuo sa kalipay ug pagsulay. Garbo sa agusan. Muswag ka sa kanunay. Abundang yuta sa humay mais ug goma. May saging lubi kape ug falkatapa. Lansones durian marang ug rambutan. Karlang kamote sili ug talong sa tugaran. Madungog ang bagting sa kampana sa parokya ni San Jose. Fray Nadimets kita nagkatigong. May bagong Caver Court Health Center ug Barangay Hall. Ug ang AC Trans nga andam mo palupad padulong sa Davao. Gikan sa Central Elementary hangtod sa high school nga tunghaan. Kabatan-unan kita maglakaw sa dalan sa kahibalo ug kaalamang gihatagon nga katawhan. Madasigon sa pagtuo gihigugma ka na mo.